Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Naghimaya kanimo ug amo kang balaanon sa tibok namong kinabuhi kasing-kasing ug kalag. Ikaw nga Dios namo sa matag kangit-ngitan, kanunay magauban ka namo. Dios nga usa, sa malig-on mong sungay kami nagasalig kanimo. Sa imong ikog nga tampalasan ikaw nagapalig-on ka namo. O ngolok uka, arilok uka, nungaob uyaak, rakutin dasan kapmane. Talahurong sa Tano de los Severos Olvatos. Daghan kang salamat kay imong gikahimutan ang akong pangilayupo o pag-ampo at umangan sa imong halandong balaang ribulto o ngolok uka, arilok uka, nungaob uyaak, rakutin dasan kapmani. Private nurse na sabi ang nagbantay ug nag-atiman ni Maggie sa ospital? Krish. Kay ni Pauli naman sa syudad si Nang Bilang nga iyang inahan. Hala, doon naman dito sa mingaw kaayong dapit. Kundi insagad nga magpakitang misteryosong tao nga may gigunitang hait kaayong punyal. So unahan, mano ka nang dapita. Dool sa nahitabuan sa landslide diin gituo ang naapil sa pagkalubong ang patayng lawas sa kanhin akong driver nga si Noy Toribio. Hala, dili ka to siya kalag ni Aning Noy Toribio nga nang hadlok na ako, Chong. Di sa tingali, uy. May kasuko man gusto na ako. Kay permito na ako giminalditahan. Krisha, wada ka na sa muna-una. Kay wako'y pagtuo nga siya ang misteryoso. Jomari, gipaw ng lagi mo. Mingaw kaayo uy. Kakahuyan ang pikas taplin. Og lawang pagit nga pangpang ang pikas. Nang limpahot ang akong balibo, oh. Gusto lang akong aninahon ang palibot ining dapita, Krish. Dili kayo nilayo sa may simangan paingon sa karaang bahay sa mga Benavides. Ug sa dakong karsada paingon sa dakong bukid sa Olympus. Nga karon usa na ka bulkan. Tana ba? Live ka na? Pandara nagpalik ning auto ba? Please. Kay ba ako nga dili kahadlokan. Relax lang diha, okay? Mahadlo ka ko, no? Dili pa ko ready mawa ni mo. Labi kita ka, Chong. Salamat, Krisha. Love sa kita ka. Abi ba na kong adto na lang kita dito? Nabalaka ko sa kong laboy nga ni Bati nagkahadlok. Thank you. Asa ka ba di ay karon iha, Krisha? May uban ko ni Joma ni Mami. To siya sa kumbento samtang ako ni agawa sa simbahan. Pag-amping diha, ha? Yes, ma'am. Ikaw sa tiha. Amping baya. Si Tito ni mo Menard na visiting ali kay wa naman mo kontak na ko sa phone o dili sab siya makontak. Aburido karon ang onit Tito Menard, ma'am. Ha? Nga naman iha. Tungod sa mga importanteng butang sa kasaysayan nga nawa. Pinangga kagid sa Dios, Padre Ferde Martiniano. Tinuod ka na, Jumaripoy Davides. Kinsabay magdahom nga makabalik pa ko sa akong bukasyon. Human sinetabo lako nga nawagtangan sa mayong pangisip ug nagsumpaag na lang in taon sa kabukiran sa Olympus. Padre Ferde,
Nagpasalamat sab ko ni Reverend Father Marcelindo na yun doon. Nga iya kong itabangan aron makabalik sa magsilpi sa Diyos. Wala sa din sa parokya sa San Sebastian Martir, si Reverend Father Marcelindo dayon doon. Gahapon lang yun nagikan paingon sa lungsod sa prosperidad. Siya karon ang bagong kura paroko sa ilang parokya dito. Padre, kumusta ang kasuod ninyong managhigalas sa kong amahan? Ni Papa Maynard Benavides, ha? Padre Ferde? Medyo mikiling og jutay. Niabot sa punto nga nakaingon kong dili siya usa ka matuod kayo kay gala. Padre Ferde? Abi na ko og lunod patay gyud siyang paghigala. Padili man di ay. Ha? Nga naman. Tungod kay gipasagdan lang ko niya sa dihang naglatagaw ako nga wa na sa maayong pangisip. Padre Ferde? Ug niining laing higayon nga gihatag sa Dios kanako, Jumare. Dili ko gyud kiniusikan. Salamat sa Diyos, Padre. Alagaran ko na gyud sa tinuuray ang akong Dios ka matuod si Ginoong Hesukristo. Ug akong silbihan sa kinasingkasing ang iyang katawhan. Mituog misalig na ko nimo karon, Padre. Busa, di ko magduwa-duwa sa ko karong ihangyo kanimo. Usa ka na. Sulti lang, kay basin pa di ay, duda ko ikatabang. Tabangi ko sa komisyon batok sa mga magtotoo ni Satanas, Padre. Oh, Jumare Puidavides. Wa naman din ni si Reverend Father Marcelindo dayon doon. Maong ikaw mo'y akong gisangpit karon, kabahin ini. Jumare Puidavides. Ingon sa dili ako makatuo. Nga unsa, Padre? Nga imong sungagon ang imong amahang supremo sa kulto. Tinuod gidi ay nga lahi kang klasiya sa pagkabuidavides, Jumare. Kaangayan o kamatuoran mo'y akong gustong palutawon, Padre Ferde. Dili ang hiwi o baliko nga tinuan, nga sukwahi sa pagtulunan, nga gipanudlo sa Kristyanismo. Kani adto pagyod nga nakadayeg ako kanimo. Apan nabutaan ako sa sayop nga ideolohiya tungod sa kasuod namong managhigala ni Senior Maynard Benavides. Salamat, Padre Ferde. May lain pa di kong ipangutana. Ulsa ka na. Bahin sa misteryosong dapit nga Tierra del Sur. Oh, ang Tierra del Sol. Mahimo ko nimo suginlan bahin ini. Ug mahimo sab nga dili, Padre. Tinuod ang maong dapit. Ug nakita ko sab ang ganghaan sa Tierra del Sol. Kumustang panagsultihan ng ninyo, Padre? Okay gid kayo, Krish. Maayo hinuon. Ni saadog ni pasalig na ko si Padre Ferde nga iya kong tabangan. Bagong Padre Ferde na karon ang akong nailan. Mo kanina nakita ko niya. Nindot ka na nga progress, Jom. Pero sa laing bahin, ay, nabalaka kay ko. Nabalaka ka? Sa unsa? Ni mo, ug ni Tito Maynard. Nga naman. Kay posible man gyud nga magkaaway niya mo sa prinsipyo o sa pagtuo nga espirituhanon. Krish. Buhay ko ninyo. Buhay ko. Asa ko dito na. Kinsa ka mo? Nga nang inyo kang gitaguan na ni Lapita. Unsa inyo tuyo na ako? Kinakuguan sa palipot. Hayag kayo. Ug kanang naa sa unahan. Dakong altar nga naay dakong rebulto sa kalabira. Gusto giday ko sa akong gituhuan ng mga sakop sa kulto ang nagkidnap nako. May pultahan nga putaw ni Abli. Ug naimikawas ka
nagsunob gihapon og lubos itong mga biste. Di sa buklaro yung naong. Sama siya sa uban nga niya sa palipot. Miyokbo to mga tao nga nagdana ko din eh. Sa maka na siya. Siya ka ang ilang supremo. Natubang na siya din ako. Gialalayan siya sa iyang mga hinanib. Nga, may nipugos na ko sa pagdadin. Niya siya paingon sa kunay mutangan. Kinsa makakil siya. Espesyal yun kayo siya alang kanila. Usay yun siya kasupremo nining maong kulto. Siya ang giingon. Ila ni dati nga pundok sa mga antagonista. Sila ka. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!